Yan, may buntag ma'am. Good morning. Unsa kay imong gipamatay kay ma'am? Sakit akong ulong ikan diri pa nakapulot niya. Kaon mo. Dire jud sa agtang nya kung mutuyok yung sakit. Unsa klaseng sakit? Sakit kasi sakit. Hindi ko siya. Unsa man murag nabunalag martilyo or murag gitusok, Mura man pag-usap. murag gitusok sa kasakit? Ana? Paminaw nimo nakasulod sa ulo gyud? O dire ra dapita sa luwas? Diri naman sa gawas. Wala ang murag kay kung susulod ay patid yung sakit Wala ang ginampan. naman. Medyo bukat na siya. Bukat lang ba? Bukat pa ni mong ulo, di po. Bukat ulo lami. Sige ka. Murag mo down ka. Lami kan siya. Hindi ka nagaligog pag-abot alas 12 kung mamaligo? Nakatry ka? Nakatry pa. Kanang Kung ulay. magtag alas 12 ba, huwag mamaligo. Oo, Okay. kanang di kulang tulog. Murag Oo, kulang tulog. anak. Ato, maligo mo ka. Maligo. Isa po na sa nga ko na. Pas mo susog na maguna sa. Kabalo ng tanan, anak ka mo bulanganin. Anak daw niya. Ang dire, wala. Sakit din rin ako. Sakit po dire. Kasagaran dire, magbudong na ito sa ganit. Sakit dire. Migraine. Dili. High blood. High blood. Oh, di ba? Uy, high blood. Sakit ang dili mingon high blood ka. Dili na sa high blood. Murag nagka-timing siya nga high blood kay kung magpa-BP po doon itaas man. Taas. So ano ni taas siya, nasakit ang dire, mingon high blood, ngano ni high blood siya. Kaya ang dugo na wala mo circular. Di sa kasakap. Mo kana sa overheat mo sa ulo mo. Bugat ng ulo ni dago absent ko. May high blood siya, pero dili na sa sakit man ang high blood. Kundi ang dugo lang ni saka. So kaya tungod ang atong dugo, dili sa tarong ni circular. Pila ka adlaw ning pamatay na? Aminaw nimo. Sugod-sugod lang. 1 week na. 1 week lang. Di pa Kaya di pa kay taas. Taas na dyan na rin ko. Ano mga buwan, dua ka buwan ka. Binigyan rin ako. Sabi kinagpuntahay na doon. Anong magwanta man ko, kabalo mo ko na si Eric. Na, Sige, sige. O sa pagyan, kuan, kanang, gawa sa ulo. Lain gawa sa ako. ulo, kuan siya, kabukon ko din, kanang, Ano sa kaon kanasuka man gani? ko, isuka ko, ang tindi, nga na biyang nagsugod ko yun, napaakan biya ko og either patsukan or liguan nga allergy biya ko anak. Pero wala maburot. Sa Nihubag kaburot. siya, wa siya kahit kahubag, kaya naginom ko sa Chris. Mga na to. Man na to, ang mga dugo na siya naklak pa. Ang anak nito ko, hindi siya dali. Pagkalunis, nagkabutang bala, nasa ako mga bala na po sa una sa ako ang allergy sa mga anak. Kaya po niya, kaunon ko, kaon lang ko, kaon ko taman, kaon. Sa unsang kaon ko. Magkaon, nigda ko, tulog. Man ana, nigbangon na ako, mangingiba ko, or gusto ko ng tubig. Suka na ko, suka na ko. Kaon. Sa pagyan, sa balay pamatay. Ang kaning likod na po, sakit. Dalaga lang katanan na. Ada, nagkatanan na. Likod, abaga, hawak. Sa pagyan. Madrid. Saan po na diha? Kani ko mga laylay, so mga tinig. Laylay. Mga one gets na ta. Saan na lang. Ayaw na lang, wanggit sa pagyan mong nilot. Mahala na dito sa maayo lang dyan. Nagabasa pa din kaghapon gabi eh. Muna Lima dyan, sa no? hapat. Ana, dyan na. Na, dyan na? Hampas mo. Saan na Hinahinay na to, Wala man undang tayo na. mamatay sa bahon. Hinahinay nag-undang, kaya paraan niya, ikaw sasabihin mo mangundang, agad. Tadya pa mo'y po'y pangalay, banmo, ano. Ang hindi nga na, kung di ka mag-undang basa, hapon o gabi, labi naguglago, o sige, maklay, makaparalyze na siya. Pero no, na may advantage, lugay pa po. Ha? Lugay pa man, Undang na po rin, bahala na. ang ligo, gipuntag lang, bago tamo trabaho. Tiglaad na balik ni Kasabihi. Ano ba mo ito? Kung nakapit ng lawag, bago, kasagaran na tapos ang ilan na edad. Siguro sa edad na po ni. Yan sa man ang uban nga mga batan-on naghilot na kung nga nga paralyze. Oh, sige. Pero kami na matulog, tidak. Sige, wala na lain. No more. Nomor, marot-marot naman bugingon na, tanan. Largatanan naman. Largatanan, basta largatanan na rin. Sige, asa itong address nimo? Puro ko sa lang sa lang. Tamlangon? Yes. Tamlangon. Shout out na yun. Bidewan. Awas out. Ayun guys, shout out sa taga Tamlangon, Matanaw na po del Sur. Na si Ma'am Dre, nadungog ninyo na
Overall yun ni siya, no? Murag pati naghanan niya. Pero ang yung number one concern, ang iyang ulo. Number one yun na, no? O na yung number one niya, no? Wala pa kakasitiskan. Si Bakuri ko ayaw ko din taon sa oy. Tatlo ka na. Dili maguna kuha na sitiskan. Kana bang Wala ko kaagi ang mga anak. kumapat sitiskan Wala ka ka? na pa doktor din. Wala. Kaya sitiskan, sayang lang. Wala man na sa ikuan. Wala makita na. Kana bitong pas mo nga basta wala makita na. Sayang na yung mahal na. Hadlo ka kay sitiskan. Tatlo ko na mga anak yan. Hindi na ko na mapahilot sa oy. Okay. Wala. Yeah, pero mahal na ba? Kabalo biya ko nung wadagang naayo. Sige. Pagkabi ito, ayaw lang yung video ko. Siyempre, okay lang. Against wala yung pagkano. Nasa sa hospital niya. Babog na minuto naman na. Pero dagan juga buyok juga. Na naman, hurot naman yung tambal. Pamaagi, unsi pamaagi, kabalo man juga, unsi pamaagi. Anong di man yun mawala? Sa ito babasig dito. Na kinapod lang yung nadungog na. Siguan daw, Eric Imok daw. Sige lang, so, mamayo gitu siya. No, niya. Ang grabe ato niya, ay tanan yun. Kaibigan niya, pati niya nagpampo-ampo yung taon at itong Ampo jud in town na iwa ko. Ampo Balik ko din din sa kadako. ampo. May hubog ko. Pero sa ni babay mo timbang? Namayad ko no tanawa ko kung nang Ano mo magyapon? Yan kita nakato. Ala gina atong picture diha. Asa mo ka? Parte na pa ng smile oh. Gani nasa inuwi Nakagduog ka no. Ba ni Perla. Ano, bisisibilin na lang kulang din ron. Oh, simple Kung siya nagtapang na to. Oh, na gani. Oh. Hindi nga biya kay taan lang. Ano biya kay taana jud ay kapag sayo. Kita ko yung pinakadugay ni uli. No? Inyo jud pa frame gid no. Ano lang. Ano lang, ano, remembrance, no? Sige, ayan guys, so shout out sa taga Tamlangon, Matanaw, Davao del Sur, na si Ma'am Dre ato tabangan. Siyempre, inubanan sa pagkampo sa Ginoo kay di man makaya o ako lang, no? Kaya nagaingon nga ako din nakaayo dili igo lang jud ko ni hikap ang Ginoo gitay nag-ayon nga dili gid in taon nako. Kasi na kay shout out ma'am sa mga parente sa Tamlangon. Shout out sa mga ipambati din ha. Ano pagdugay-dugay ani na mo diri kay Eric Nilot na sa Rabina Compound, Bigo City. Bigo City. Nagduro kay tulong kay lado kay siya. Nya na kung comments kung sa akong batiyon bigay kay Shout out kay Gina. Shout out na ko akong marikoy Gina Navarro Mabaya. Baya. Shout out kay Manang Simbilin Bahinting. Ayun ang pagdugay niya mga dear. Shout out kay Alice. Shout Kay out! Alice. Ay, naapad yun na. Shout out kay Alice nga subscribe man siya. nasa Toronto, Canada. Ayan. Gwapa, amiga, kumusta na ka diha? Nadyo po diri karon nagpamilot, napamember na. na ko kay Eric. Yeah, sa mga friends, Group chat. sa group chat. Ayaw mo pagdugay na may bation, anhin mo diri kay Eric Pindot. Shout out ako ang mga friends ng mga gwapa diha. Di na lang kami mention kay daghan man kayo Mga mo. kabat sa Mga kabat sa elementary, bats na ko sa high school, Asa o sa ito? mga adapted sa Matanaw Central Elementary School, o sa Year. Matanaw 1989, sa Ay. Matanaw National High School 1993, o sa mga sa Holy Cross po nga mga classmates na ko sa elementary. Kaila pa mo? Kaila pa mo, ni Perla Puno. Kaila pa mo na ako. Kaila pa mo na ako. Nakataon ko diri ang byuda na diri nagpahilot. Uy, nagkago Kung nga. wala na byuda, wala na kakahilot. Uy, shout out sa mga Shout single. out sa mga single diha. Kundi tungod ni Eric, di ko may Ala, naani. nagkamu-comment. Ano, Ay, single din na. Ginoo. Cool. Ay, Diyos ko Lord. Thank you kayo sa opportunity rin nga naabot ko diri og sa ato ang pagkita-kita Pearl. Daghang kayo salamat. Naamong picture dito ako shout out gwapa kayo mi dito ni Israel ana. Shout out sa Yeah, Unggoy. shout out sa mga unggoy niya. Masugod na ako pa na unggoy. Magpadulog na dito. May tagmabot si Kuan. May tama abot ako ang mga marikoy diya kay si Perla nagulat siya ninyo. Alin na mo bing? Sige, ayan guys, of course, yan nag-shout out tanan. Wala pa nag-shout out yung Kuan, best friend. Ayan, close friend eh. Hindi naman shout out mo close friend. Close na ko sila ka na.
dili na. na may special friend. Wala. Wala, special friend. Wala pa daw sa special friend, anak. Katong nagtanaw karon sa kuha. Nangita daw sa special friend. I-contact lang ko nyo kay taga Tamlangon na Matanaw, Davao del Sur. Napaday ko nalimtan. Sige. Naman ako, shout out kay Gina Patoy. Thank you so much sa inyong pagduaw na ko atong Saturday. Sa inyong mga ipangdala, kay Julie Alvesa, kay Bay Igi Bay. Thank you kayo Bay sa imong gidala Bay Igi. Then kay Rose Upimo pagka Sunday ata to. O kay Jerry Parva. Jer, sorry kayo sa imuhang gihangyo nga wala na mo nahatag kay tungod kabalo na ka. I hope and pray na maka-masolve nimo ang imong problema karon. Daghan kayong salamat sa inyong pagduaw nako. Thank you. Katong taga ko, shout out naman itong kinapawan taga to. Sila. Ato bang ko sa Shout out kay Jocelyn Talusig. Katong naglibre na mo og daghan kay Dorian. naglabad ta mo ulo sa Laban ang Manilo. ulos, manghilot niya. Tagpos ni Dorian. Salamat kayo. Salamat kayo. O kang kuan kay kasi nagdala na to dito si Jean. Dili shout out si Marinjin. Shout out kay Mary Jean Palis na kaya pas tuhod nagsige hapon. Ay okay biya po na. Sige pa og jud laag ba. Grabe no. Gani. Kay Pag may time. Ay, Maricoy, Gina Mabaya. Thank you kayo Maricoy. Kung dili tungod nimo, dili mo magkita ni Jocelyn Talusig sa Makilala. Magilala. Sa Makilala, dili ka kaon Victorian. Alay na Maricoy, magpa kuan na ta, overhaul na ta. Kaya pa, wala na. No more. Yung kapitan. Adino na yapil na. Kalaban. Dili man kalaban. Friend, kasi kapitan. Okay, pagidahin na. Sige, God, wala lang ko. Shout out dito niya, no? Shout out sa amo ang barangay captain Roberto Legaspi. Father, Romeo here I na. am na. Ano yung mga anak ko? Mata na lang. Sa akong friend na Joe, Aradyo ko Joe, nagpa-overhaul Joe. Ang akong baboy Joe ha, in-chicken na dito. Sige. So, ayan guys, nahurot na dyan niya. Wala pa dyan na mahurot. No, niya. Uspo na kagkatag single. Berkana mga apang. Bisag unsa, basta single. Ay lang ang dugol. So, single. Single business. Ayaw tong with sidecar. Bati kayo na with sidecar. No? Single lang yun kay para Balaban. hilig man sa single kay hilig sa lakaw-lakaw, anak mo na. Dali lang makalakaw yan guys. So sa mga smiling lagi kayo. Gwapo rin kay pagmutot to katawa sa ta niya. Dili man ta ko magpa-live unta ba? Unya mo syagit na ko. Kani ako ano YouTube. Nana advertise na. Sa YouTube naman kayo dito na live. Buta man di mo na sa Facebook, wala naman ko sa Facebook. Dili sa YouTube, worldwide na abot na sa abot ka sa gawas Indonesia o dai single dito. Manawag sa kuha. Gani. You have a number. Yan. Available magha. Available all the time. Ready to. Ready to mingle. So mailutan ako rin ko. Sige naman latag tabi ani rin. Naman magkagulo ani niya. Gani ka gani no. Wala pa na ako kihilot guys. Na yun na yung ulo. Wala pa oy. Wala pa di ay. So, para lang ko di, smile lang ko ta pero may kuno lang ano. Yeah. Sa mga salamat sa mga nagasuporta kay Toanan. Dawaran. Click ninyo ng kuan Eric Hilot ha. Sa mga nagasuporta sa pagkadaan lao, daghang kay salamat sa inyo guys. Yeah. Happy po kayo kay katong hilot na ko gagabi kung nakakita mo sa video nga katong katapsingan sa pedicab nakalakaw na jud tarong. So, eskwela na ron no taga Korea so. Ay, dili ko. Padalahin na. Wala. Yeah, of course, sa mga viewers na ako, akong salamatan ako sa ako ang thank you for watching my YouTube channel, Special Mention Malaysia, India, Indonesia, of course, number of salamatan ako ang Pilipinas,
Maraming salamat Pilipinas, my number 1 viewers of my YouTube channel. Of course, i-shoutout ko din ako ang Singapore, Malaysia, Thailand, Vietnam, Cambodia, Japan, United States, Saudi Arabia, Canada. Ayan, shoutout kay Ma'am Alice sa Canada. Next na po ma'am, inigbalik niyo mo ha, kandos na po tag 1,000. Siyempre. No? Wala na. Kapit Nagkakandos na din din, no? December. Kapit na. Oh, pindot kayo. So, ayan guys. So, hello Madam Alice. Ayan, so of course sa mga taga Kuwait, taga Hong Kong, thank you for watching my YouTube channel. So, ayan guys. So, kung karon lang ka nakaabli, please subscribe para updated ka sa mga ginelot. Maka-like ka, mas pindot kung maka-share ka, kaya mas daghan ta o mas daghan ang makabalo o daghan kutang matabangan. Kaya kung doon na kay pangutan na, just comment lang, no? Kabayan siya mong ginapamati sa kalawasan, nga wala gyud gyapon maayo. Sa unsa na lang imong itambal, wala gyud mauli. So, comment lang basig makatabang ta. So, nay namang utana, taga Digos ko ha. First Cram Street, Barangay Sunuan, Rabina Compound, Digos City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan. So, magilot ako guys. Shout out sa taga Tamlangon, Matanaw, Davao del Sur. Ayan guys, please subscribe, please. Subscribe na ka. Wala pa. Wala pa daw. Hindi ko nag-open ulit. Sa YouTube na YouTube. Sige lang, ako lang guys. Si Bilin. Lang, pre, manggod mo sa Simbilin. Oo, pre, manggod mo sa Simbilin. Isa sa Simbilin. Kaya di pa ba? Siya, mga pre. Oh, pre mo niyo. Any days, anytime. Tagatlaw niya, hatag namdan. Tawag for booking. Ano na, ini-use, tagatlaw. Natawag for booking. Sakit din ang ulo, no? Mura buot. Yung ulo buot. Minsan din si Aray Abundin. Ano naman siya isda ba yung parang? Discipline? Ihatag ang number na to. Ano na sir, morning friend mo ni Linlen. Agyo sir. Sa Agyo. Kaya, Ano siya ba friend doon? mapahilot siya. Schedule siya. Uy, kumigot. Siya, Japon. Ay, pwede mo siya. Thank you. Ay, lang sa reply. Ina lang. Wala ng cobra. Daghan mo kayo friend. Friend na lamang ko na. Di pa din na-friend nga kuhan. Customer ko na. Hindi siya siya. Ini tingkat pangalan. Ha? Baby. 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 Mo na tinood.
special dito si Juan Hilo to uno. Gibalay mo no. Asa kay naghilo? Dito sa balay, di sa painot dire. Hilo sa dire kita gulo tong bataw siyang lawas. Like mo ha. Sa YouTube. Please. Mas mado jud ka ma'am. Mas mado sa dining lawas. Tangin pinambasaha udto hapon dito. Paralyze yung tao ma'am. Sunting sakit ha para ma-adjust na ko. Sunay na jud karon. Ah! Aray! Ano? Aray! Sakit ang Sakit lang ay dutotong kay makautot ka plus 100 pa yan. lagi ko kamahal ko talagang ko utot. Kailangan ko 500 din good. Alam mo mahal man to kay. Tuto? utot. Ah! Kani sa kabantay ka kanyo. Anak sakit kayo. Lusay ni siya, wala to uning nga lusay. Ya kani lusay ya pag di na kami tadugon mudako ni. O ninong nagpuhon nga magpunga ta usahay, kutas usahay ha. Mo ni siya singot rugas mo ka ha. Tukad na. Utot lagi ko minutot ko. Ah! Aray! Unsa? Sakit gamay. Ikaw, sakit niya. Dangin na gyud ha. Baga jud kani bata-bata kagaspang. Mo ni pas mo sa kusog ha. Biangan. Pilit sa ilang lawas ha. Pag pinumot na sa motor. Pinumot motor, ikulit. Mukhat bat. Dapat nagit yung hilot ni mo ani kada gabi eh. Tuhan. Yes. Apa? Wala kang auto sa gym. Gina? Wala na. Toto? Ayun na. Ano kayo? Toto? Ayun na. Something pa lang na. Ha? Na? Kalungod, ang lisod ang ginawa, nga si kabuhi po mag-lisod ang ginawa, daghan siya option, daghan rason. O nang ako, ang imoon, yung body siya, para madakpan tanan. Sige kung makapatan, kinahanglan dyan ay kagubirhol. Bunta gamay.
Ikaw, hindi naman pamati, ma'am. Wala po ano. Lain dito. Sa una, good girl. Wala lang, abaga na pumunta sa good girl. Good girl. Ang gala, di basta agaw, di basta kulak. Yawa ba? Ano ba? Ngayon, ano mo kung tayo naman dyan ako napahirap na po ka ng pagtiayon yun ba? Kanang ang asawa bitaw yun mo. Naabitaw yun ka ng katut mo sa una. Nakuyaban po ang asawa po nung ano po kayo, linit. Balsa lang dito sa una, pero namatay naman dito. Diba? Buwang na ba? Yan guys, please subscribe. Ito na susi din mo. Ano yung susi din? Gagmay, gamay. Katong pagtuto, mo ito na po kayong rason, makaginawa na kagkaroon. Ayan, tema. Kita dito yung asa mo dito? Ha? Wala dito abar, balay. Parang ano? Kita mo dito ulan. Tapos matanaw. Dili manggutog na umang. Palay na Wala tayo. ka na ligo-ligo na dito. Wala na ang una gawin. Kaon sa dito. Na. Palit ya. Ano palit? Yay! Nagpagpalit ko dito. Ako. Ay, bayad sa nandiyak ng load. Kumarintan to. Ikaw dito bitin dito. Playlist na mo. Ino naman. Bayad. Playlist na ganun. Bakit? Ino naman ko ang load anten. Bayad ante. Nabayad na ni sa load daw. Sila may kwaon. Kanang 45. Pag-coaches niya, nanay kambyo. Ulit naman. Ulit sa. Tugok ko. Uy! Hindi mo minaw pa. Bayad ng 45 sa load ha, ina sa Jack. Bayad na ni sa load daw hapon call. Kasi nga ako napalot yung hapon. Dahil mo ito ng palot. Nanawag ko. Bayad na, bayad. Hello, good morning sir. Karon pang kuhan sir, mga alas 11. Sir. Na. Dila ka pa schedule? Di ka pa bukdaan? Oh. Alas 11 ka? Dalagwa ka malong sir, may just jacket, pajama. Sir. Nakabok, dili.
Di ko na din no, niabot na dito yung mama. Itong OFW. Katong ito tayo. Katong gipatay bang yan ka anak Yeah. sa Banabana. Napuan mo. Abot na sa basta mang na may nag-video. Sali ko niya butawon. Buwan ko siya. Nadakpan siya. Nadakpan na kung napuan. Ang nadakpan mo sa asa to nadakpan sa tabato. Layo tayo. Agay. Agay. Sakit kamay ma'am. Ah, dili kay gamay ko dako. Agay. Sakit kamay ma'am. Ha? Saon? Agonta kamay. Huwag ka dili dako ang pagkaon. Anak ko dako alang ako. Undang na kita ma'am mo kay pati baga mo pas mo. Ah! Sakit kamay. Kaya ra. Ah, very good. Kanan ako bago mga tumilang ako eh. Tulo naman. Pag-explain ko sa mga ma'am, paminawa ko ma'am. Oo. Okay lang. Pag-explain ko, paminawa ko, kaya importante kini sa mga kawasan, dili lang po para sa mo, para sa tuwatanan ha. Papel po po ha. Lani dire, kung wala pa ka masayod, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay, kalimot ha? Oh, uric acid. Uric acid, sugar. Naman yun No? So, imo lang nato sa balay kaya para mas dali siya masabtan mo pasabot. Kung balay siya, dili gyud sa pareha, no? So, automatic man pumutas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky gyud na siya. Dili maayong circular sa dugo. No? So, kung mabot ang time nga inagi magtarong circular ang atong dugo, kung ato na i-refer sa doktor, o na pinakababang nga rason, anong i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa imo kung magpa-dialysis ka, kaya ang dialysis biya is forever. Forever gasto ha. No, so ana lang gyud pwede ra gyud na din na siya i-dialysis ma'am kay importante diya mag-circular lang gyud ang dugo. Good na gyud na sa tanan no. Kung mataas ang uric acid, mag-stick ang dugo mo na dako nga inungdan nganong na mga high blood ha. Wala siya ha. Kasi karon sa mga high blood, di gyud na magpahilot pinagsadig sa maintenance. Ha? So karon pag matake ang stroke or mild stroke so sa katao man kung taas ang uric acid kani dire ang mapikton sa tao ang hapsir lawas kaning wala may maigo. Kung matake ang stroke or mild stroke so sa katao kung taas ang sugar kani dire ma'am ang mapikton sa tao hapsir lawas kani tuo may maigo. Ano sa balay ko? Mao na ang explanation nganong ang atake sa stroke dili parehas. Na wala naapoy tuo, no? So karon pag atake sa stroke ma'am si sugar o si uric acid nagsabay prostag acid. Naligo lang sa Ang resulta gulay na ma'am. Di na gyud na makalakaw. Pero pwede pa na tumatabangan, no? Naapoy ibang atake sa stroke na pati ba maapektahan. No? So ana lang gyud na. No, so ano man maningkamot ang gyud ta ma'am wala nang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke. Maningkamot ang kaning mong uric acid kani di gyud ni siya mo taas ha, di mo saka atong uric acid ma'am ha. So apang utana kung saan man nga dili mo saka ang ato ang uric acid o di mo taas ang uric acid. Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kagisda nga nay kaliskis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanday, lamang loob ha. Labi na gyud si karneng pula ha. Kung ka kang nigarilyo. Inom. Inom gamay. Agkay. Wala man tayo makinarya mamabasa sa mga uric ug acid. Dili ang atong basihan kung masakitan ka ha. Kaya ra. Pero
dili. Sakit gamay. Kanin sa gitandog na to, lusay ni siya ma'am. Kanin lusay ya. Pag di na to gitandogon, mudako ni mo na inungdan, nanong na itaong magsugod-sugod or magtaking-ting mulakaw, kawag na ta sa maestro. So, mo ni sa inungdan mamatawag ganin niya, osteoarthritis ha. Osteoarthritis, ni arthritis, kaningil arthritis ha. So, kaning arthritis ha, ma'am, para di ni mo atake po, na bawal mo itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasaya, kalimango, balot ha. Magkakamkaw balot. Kaon. Pag di pa mo sakit, ikaw na sa ha? Ha? Tumara. Malikayan na. Correct. Hindi ko magkasakit. Ah! Boom! Kadis. Boom, kadis. Wala na kayo tayo na eh. Boom, kadis. Boom, kadis. Ano ba? Kana din, kadis. Hindi no na. Kinala ko dyan na yun. Ano? Wala na din pag-asa mo. Sana pinag-comment lang ba? Sana may ganyan sa amin dito. Boom! Ani! Wala ka sakit eh, Daddy. Wala sugar. Dili ka diabetic eh. Sa pagay mo. Ay, puti. Ito mo ba niya? Aray. Na. Ah! Sakit gamay? Agay. Ang una-una itong Gina ba doon eh. Sabay mo tayo padigos eh. Hindi siya gare. Wani dito ba muna? Manawag yung tato sa mo no? Oh, ano ba siya ganun lang? Manawag ta siya. Ah, Musta? basta siya po kay. Nakasaan siya. Ah, okay. Lagi, bukan mo ito. Pas mo ni mo no. Apas mo na. Kanis planuhot gamay ra kay na siya, mangmod ra na. Kaning pas mo sa kusog, maguwang gina. Una, buwang. Mas labaw gina siya. Kay musaka tong pas mo ma'am, pas mo sa kusog, atake kanina. Tanan dyan na atake. High blood, diabetes, rayuma, tanan. Ay,
dito. Ah. Dali lang i-rate na nilot. Ano pauntahan ng balay? Oh, tanaw mo. Kailan pa ikaw na sila? Loko. Paano sa pizza? Lagi ka may? Ayan naman. Ano bata ma'am? Nauang ko na kung tiyan ka. Ha? Kita ko naman. Ayaw lagi ka. Mausap. Lagi salig lagi ko na yung ito na hindi yung puno. Ako na ano ko. Mahalag. Natulog ko. Pero nag-uong sa rin na ito. Ako ko. Pagkuhan, ito pa man to siya niya. Nagawas mo ko kiro. Natapalik na to. Nagawas kiro. Uy, ano may miss call o kuhan? Message? Ako na ito nag-reply. Ito, tawagan ta ka. Ha? Wala ka pang choice. Gani. And guys, please subscribe. Init ang likod. Pag init siya, buto sa butang daw, isa pula. Pag book na, wala, tulog ito siya. Ha? Kami na po kumati sa likod. Jesus. Papagay na 50%. Sa kansa na ng klase yung pandre mo, mga sakit ng duwal sa buwa. Kaya ko nakita ng kumanta. Kapapayan ko. Bila nakatulog. Grabe nilang bro ginoo ba? Ito ra magutan ng makeup no nya. Tagang may mga hilot no. Ano ako? At kung mamili lang. Ano dito? Wala naman dito sa mga ito. Nya. Wala ito sa ito. Tingala ko naman ako ba kung ano sa ako mama. Baka last day ko na po. Dito na wala. Dito sa lang ang babag sa ulo mo. Ito ko yung anak ko sa ito. Ito lang ang interview ko. Pero kilo ko. Ito wala siya nagpantal ko. Oo. Wala naman kung paano ko ng isang mabili. Walaan ko sa isa. Pero gano'n na eh. Sa gamitin ko. Unsa na yung bibisitahan ka? Dito sa balay. Actually ka? Nagmay na, nag-ikulit ka ng wala ko nito. Bangon ako. Manginit na ito. Baon. Kapoy na. Tapos, Isugod din eh. Mukhang yun ma'am, suluray ko siya mo si pas mo. Pas mo sa kusog na. Kaya ka na palikuron permanente ba? kain ka Eric no kaya ka na. Sige na po kaya ay. Kapoy yun, Juga mo na ituhan sa atake sa pas mo. Kapoy, hantod. Madugay. Ano? Bakit na, nangagawa tayo kusog. Doon mo kusog, uy. Apoy na kayo rin. Sige na po kaya rin kaya. Tingala ko makaulang. Baon ko. Mana ko baon. Hindi di ko rin. Matulog ko rin. Kapoy yun ka. Wala ko rin. Ano, nahilo pa. Ano, dali ako may permanent dito sa ganang last din mo. Anong last recourse na ko, ma'am? Maawa. Kato na lang dyan. Asa man, ka na mas Facebook mo, ano, dito sa lahat. Kumahin mo, tayo ka pa sila kabalos ko, ano. Pero kabalos lang sa Facebook lang.
ako nakapala. Kaya ko na, wala yun ko ba? Ano, kaya ko ba? Kaya kita, ang set na, nakaya ko. Hindi na hindi maano na dito ko. Kala ito sa'yo, sa'yo mag-engage. 1 week na yung treatment. Nala ko ba na muntok? Matak ko, alauna ko. Pati dire mo, grabe mo pas mo. Oo. Gusto ko mama. Ano gusto ko nga. Ano nga ka lang. Ito mga kuyo daw kayo kumukha. Kapag ang pangkay. Wala ko rin daw kumukha. Ito mag-ayo. Ano pa ko kay. Ngayon niya pa ano na dito. Ay, gusto na ko. Taga mo baraw manggod. Decide ko. Diretso ko. Pagkabalo mo, tuwan ako. Kung may mo baraw, ay mo una makuon ba, malanganin. Oo. Sa man, daga mo gid. Ayaw. Batin ba niya ako nagbuhay mga babaw. Daga manggod rin na kuon ka. Naingat ko Gol. yung kamati rin. Very good na siya. Naingat ko yung kamati rin. Ganina, wala lain na. Wala nila. Dili mo mapil. Oo. Pag mag-init siya, ma'am, good na siya. Naingat ko yung nagsigang na siya. Alright. Ano ito siya? Ang imong dugo, isar ko lang na, away na siya. Nga wala tayo tambal, no? Oo. Init ito kayo mong likod ay. Ganina, pag-hikap na gusto, bugnaw. Bugnaw dito yung lawas. Tambal bugo ng mga mananap, mga hero, mga kuwan. Kumudol, rapot. Pero wala lang ako nag-ipos. Tambal, may kuwan ng mga natuli, mga samad bitaw. Na, halimbawa, kulion ka karon. Na, tambalan ta ka. Karon, nagpumahantod na nadili, pero wala kang tuli. Dagan ng bata pa. Di ko na mo rubag. Dili ko kamatis. Ano ko ba sa ng mga nakukuhan eh? Pwede di ay, anak ko pwede di ay. Kaya nga ko, yung ipangaya na hilot, rabiyan eh. Wala din yung panganggay na rin. Ha? Wala din yung panganggay. Ang kuhan yun ako, mga hilot ko, mga hilot ay judo. Ano bang hilot na hilot? Ano ba? Ang hilot yung largatanan. Pati manggani din ng kuhan, ang mga ibarang, pwede na. Isip lang kay dili mo na ako, nakasalak ka, pwede na sa mga. Kanang dipit ka, pwede na. Naapoy ka ng idautan ka mga tanaw lang, ulit kuyaw. Ano pinakatulba ron? Dati pitikon lang, pura ang bangko. Pero tanaw na lang. Tanaw lang ka. Saan mo pagkailangan na inaanak na siya? Makakita ang jugo na. Makabalong po ko. Bugay mo sila nagkako. Bugay ko, tamang may isa bakante. Gibiyaan eh. Nawala ang nag-board. Wala, nasa batal upat na buwan. Napay siya 5-6 na suga ko dito kayo rin mo. Wala lang. Look naman. Yun saan yung paglusot, no? Ay, Wala mo tubig, kadugay. Medyo mga tao inaanak. Tapi okay lang mag-usap mo, dili mo kaya mo. Hindi man yung muli-huyo, di ko na. Okay lang. Hindi na din tubig. Sabay, wala ko. Hindi Ano yung ro. mapupos? Ah.
Sinabot mo. Tawag na daw sila niya kay Wala pa. Wala pa daw. Yan, ang sa tatangas kwarto. Wala pa daw kapatid. Yan, yan ka ma'am. Ayun na. Dugay mo lagi mo. Managyayan tau? Managyayan? Sada anak. Anong balim lang? Ayan guys, ikat na to ha, mag part 2 ta siya guys kay masimuhang akong cellphone. So mag part 2 ko guys, bye bye.